Meron pang social workers na Nag-abot sa usa ka hearing sa Senado ang mga benepisyaryo sa tupad AICS ug Education Assistance sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Kay buot nila iyagyag ang tinuod nga kasinatian nga imbis tabangan sila isip benepisyaryo, sila pa hinuon karon ang gidaog-daog. Nabulabog sa hearing nga ang kwarta nga ilang dawaton gikupitan di ay og dako sa matud pa mga tao sa politiko. Naay benepisyaryo sa educational assistance nga college student nga nagpirma og dokumento nga 10,000 pesos ang dawaton apan usa ka libo lang ang iyang nalimpyo nga nahitabo sa Carmen, Davao del Norte. Wala sab gipasaylo bisan ang assistance alang sa mga uyamot nga gipangkasal atol mass wedding kay gikupitan sab ang ilang budget. Gani adunay nahitabong distribution sa assistance nga gitunong panahon sa barangay ug SK elections sa Davao del Norte. Ug matod sa COMELEC gidili kini subay sa balaod sa because these komisyon. are very serious cases. That's very distressing. Gihatasan ang DSWD nga mag-apod-apod sa assistance nga adunay koordinasyon sa lokal nga gobyerno. Gilimod sa mga politiko ang akusasyon sa Manila Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy ug si Mayor Leonie Bahagwe sa Carmen, Davao del Norte. Pero desidido si Governor Ju Bahib nga kasuhan ang mga nalambigit sa anomalya kay dili niya buot nga daog-daugon pag-ayo ang mga nagpitos nga mga tawo. Gipanawagan sab ni Ju Bahib sa Senado nga silutan ang mga nalambigit sa nabulabog nga kinupitay sa kwarta. Ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers kung tupad maoy programa sa gobyerno nga gidumala sa DOLE. Samtang ang assistance to individual in crisis situation kon AICS ug education assistance gidumala sa DSWD. Gipasalig sab sa Police Regional Office 11 ang seguridad sa mga mibarog nga witness batok sa kinaltasay sa financial assistance. Chantal Rey Amor Solarte, Newsline Philippines, stay safe.